Ja, gabi mo gihapon guys agang gibati so arang kasakit gusto kong muhigda di ko kahigda nagsira ko nga na kay mo ara manget-ngetan sa nag-ayos na gud ang danhi kay butangan na nang kurta sa kadakang ice natunaw na mora na sisag naman hida sa gilo pero grabe ka nget-ngeta gabi kung saan man ni uy mo to guys nga kung kinsa man to nakaila to nga langit-ngit palihog laman og kanang kuan tudlo na kay itong pangitaon kay basin kuan katabang to na humawa gahang gibati manginawat tamo kung nari-dari sa amo bukid kay basig maadzok kumaloy Ginoo. Hi guys, mayo na ibinadjudi nakapudngan adlaw na sa pagpili sa paghukom sa ating mga kuan guys, mamuno sa ating nasod ug sa ating mga lokal nga kuan diri sa atong lungsod. Ja guys, karong adlaw mato sa Kusputi guys kay matan-aw po ko nila og nahaman ba sila kuan kay udtunan ja. Diretong pupoy guys, video na nakatud din sa kahoy dari sa amang kamalig. Ja, mato sa Kusputi guys kay labong dias Jan Mark. Siya guys, madungan ni kay Das Denmark, sakay sa ko padong sa bay muli ko sa Byron. Kanahon sila dito sumara pa sila. Kuan, nakahugaw-hugaw na mag-ilang mga kukarong mga orasa. Ako guys, padong pa ko ron. Kailangan man nag-present number. Ikaw mo kasi si Tatay Dan. Sino na eh? Mga tadak. Si tang nanay. Ano mo kukarday? Sige pa nga yung cards. Naba ko ni nangamang, may nangamang lagi. Ano ba magaling butar ting? Wa. Ako kamanga. Nagasama mo diha. Padong pa. Humana ko te dati. Gamay ra malagi ay. Gamay ra kay hangjo ako, gamay ra kay daot tatang. Kupo. Kisa may magibutaran guys. Waday kinamangay dan hisbay. Adto na wa din nangamang. Seleksyan gingot anang gikuto di kaleksyan. Na. Oo, mag-atin magkasal ko unon. Na, di na atin nagkasal, di na pa atin kay ilipad na. Mag-over time man, kaya dagit mas amo. Lami ulit mata, Flor. Nasa man yung mata? Gidukto na na. Maskara ka, kaya bro? Maskara. Huwag dugang mga tang. Bibilin man. Mereka. Mereka. Mm. Alas kumain ka. Love you. Sa may kundi pagkaganday. Pakan ako, Debbie. Oh. Buwad nga? Ate mo libro, yung gida. Libro nga? Kato, bumubuta, kato na yung Hi guys, ikan namin sa eskwelahan. Diyan uli naman mi kay wa mi kabutar. Kami nagtao. Diyan nagabaag amang bisi machine. Dami nang laktar dami guys, dari mi agi sa kilid sa basak. Dari na may laktaran guys, ikan na rin sa amang kamalig. Padong sa eskwelahan. Oh, di ba sa basang eleksyon ron? Kay grabe nagtao diyan nagaba magmakina. Mangwasa naman kuno si Imig Langkay. Uli sa medyo balik kami guys sa mga alas 5 sa hapon. Langkay. Dinay dayang. Ja guys. Wabay nangamang ni Zudiha gabi guys. Ay, amang ko ni kinamangay ko no. Say pasabutan ng kinamangay. Wabay nangamang diha og 101. Dari sa amo way nangamang. A few moments later. Hi guys, madong hapon. Unsa guys karon di ay Mayo 10 na. Unsa kanang nay. Congratulations day sa tarang mga nanaog sa kanang ating pinili ay unsa. Sa pud nakadaog. Congratulations pud unsa. At lamang dawaton di ay sawa nakadaog. Sa amo dang gibutuhan, salamat mas Ginoo kay sa nasyonal. Di tanan namang gibutuhan guys nga among gilabanan nakadaog kay naapoy diri sa lokal nga wa gyatag ang ilang kapalaran sa ilang pagserbisyo sa atong kuan pamunuan sa atong
kanang gobyerno dya. Grabe agang experience guys sa pagbutar lagi gahapon kay singa na BCM machine naguba. BCM ba? BCM ito? Sa ako BCM machine lagi. Kanang waning gana anja nagbalik-balik mi datos kuan mazugali guys kay dara sa unahan narada nag-eskwelahan na. Di ako dari nag kuan sa ubos sa among kamali guys kay napatugtog dadto basig makapiright nga video di ko ka video anja. Mazumaron guys kay naguyaw-yaw ra marong daros among kuan kay bas padung na magpista dari sa amos putlong kamza nagnani basketball. Naguyaw-yaw ra maron di ta makapiright anja. Congratulations day sa mga nakadagdari sa lokal lang mo sa Alicia. Anja sa tanang wapod kada pasensya na naman sa sunod na pud nga eleksyon basin palaron na mo anja. Sa national lalipay mi kay pagamang gilabanan. Ja, congrats day sa mga gilabanan di man tanan nakadaog pero sa national na ay nakalusot ja. Salamat tas Ginoo nga kanang malinawan nagatong eleksyon karong tuigan ja. Ag katong mga wa nakadaog wa pud to sila sortihe sa sunod basin og palaron na pud mo ja kanang nay siguro wa pa pud gikos Ginoo nga kamog gyapon ang manerbisyo dani sa atong gobyerno manang. Unsa guys experience sa pagbutar grabe gud kanang nay kay nga nagadzug ko nga di na makomoda zon dani butar kanang mo singan danang di mo butar. Habi na maboykot nako guys gahapon. Kuan grabe tasag pila tungod lagi nagubag ang machine. Alas 8 na ko ka pinakahuman sa gabi yung butar. Diyan nagana arta sa pagpila. Kami Janmart. Nawahin namin kay Mingat to ko galauna. Ang nahanagtaw man kumubalik na lang ako naglakaw rami dari mi agi sa guys among likudan ni Dani day. Lakto rami da guys. Nara mag-eskwelahan na sa among putlong kanja. Ako to guys, grabe gazung kada kag taon sa abi na di na ko kabutar kay sa orasan naman pero namalampuson gyapon di man jud ta pwede di mo ta mabutar kay sayang pagatong usa ka boto nga masayang og di. Uy asa ka? Stay has diha. Uy. Asa? Sanay, nuno, mutugangan na yung lubot niya gas. Ari, ato diya kay labong. Ato diya ba? Sanay guys, hapit nagpista dari sa among barangay Putlong Camp. Kuan, sa katong naining comments nga tagad kanang silent viewers kuno sa namo. Nga taga di sa Bato Siza, taga Sagbayan, taga Sibilya, nakalipat sa kusisangan, sarang itlasta na isang giingon. Alangit-ngit kuno guys tambaw sa gams na naglibo ko gasa na unsa nang sagbuta dari sa bukid do ko kailan sa tuy laing nga ni dara tunak tuy laing nga ni ja dagan sa ngan guys di ay kay among gi-search sa Google ko anay alangit-ngit dagan ni sa katambawan ja. Pasalamat ko sa ka viewers namo. Kana sa niingon nga pasuwayan lagin sa kay wala pa ko kailan sa daghan man to sagngan sa tingan ni anak nara pero siguro pangitan sa di maorder mahilo pa naman hinuntay ni ya marang zinoy pinakadaot og mahilo na yung tanan ng atong panguhan sa bukid o ta kailag mo ba nang sagbuta sa tingan anak alangit-ngit sa lain ni zangan ang gubat lagi kunot sa ang gubat nja sawan Lang, gabasa on. so kapag di babasa hindi ta kabasa di basa na. Ikaw rin basa ba? Panday guys, mga na ni Jang giingin na itong gagmay kaadso. Kalamuga, alangit-ngit, kalamuga, kalimumog, balingsaa, kunja, buntatay, buyo-buyo, basing mo, kang buyo-buyo. Nakunay, tamo sa anggam, sadya. Tay, mga na mga ngan guys. Ngita lagi ko na nagisay kumin sa mandalan sa ubos sa mga nakaila danang sagbuta kay gusto nagpangitaon kay nadakan ko nga adulan na tambalik no sa gams katong kumis na asang tanawon sa YouTube kasi nga dadto ni nga silent viewers kung sana manaluoy na ko sa nangan salamat kadto nimo madam naluoy na ko sa nga daghan ako no giinom nga tambawon ja mo taningin sa nangan sa baniinit man
Isa na nga kanang ngita ko datong alangit-ngit. Nga ni Dja. Dja sa man na. Kaya nga ko anda. Sa man pagpakita. Ya na ninyo. Dja na kani guys. Mo ni sa nga sagbet wa mo kay nang danis ko ana Kana si Dja guys. Gisa sayo sa kuan. Nara na. Mo ni si Dja nga sagbet. Dja. Pasig na yung mga nakaila dari sa dari sa amo dapit sa Alicia. Tuluyin taon kunin sumuluoy mo. Kasi maraming kaduhan kay ara mga biton sa mga tambaw ara man sa dagahanan sa arang man nang luzaha. Isa imot man anak. Ganggi mo tambaw arang man nang maluza man kun sa malipang mo na yung kunagmaynon ko tambaw sa man nang sa ang dilahumanan arang nagana ra ba. Kay na isa ka box nga tambaw. Kuan 30 ka buo kun sa na isa 30 na isa ka klase 100 ka buo ka tambaw jag. Isa 30 katungod sa dira. Ja. Tulo katag 30 ka buok za ag usa buntag mo to hapon ja ag usa sa kadlaw. Sus guys inagaman naginam og tambaw kay nagmalagi kaon. Didyo ko kalakaw. Magpangawid-hawid ko kay malipag man ko maron ko matumba murag wadan ko kasag. Mawadan ko kanang nay mawadan ko kanang murag panay umoy nga murag maglakaw ko magpangawid-hawid ko kay murag katumbahan ko basta kay nagmana inog tamba mo na mangita naman ko herbal kay bawon saan ahabarang hamunan or ahabanang hamunan ang tambawon ja gabi mo gihapon guys agang gibati arang kasakit gusto kong muhigda di ko kahigda nagsira ko nga na kay ara manget-ngetan sa nag-ayos na gazagang danhi kay butangan na nahag puro taga sa kadakang ice natunaw na mora na sisag naman ni das sa gilo pero grabe ka nget-ngeta gabi kung saan man ni uy moto guys nga kung kinsa may kuan kinsa may init man sang pisto kinsa may nakaila itong alangit-ngit palihog kinsa may nakaila kung kinsa man itong nakaila itong alangit-ngit palihog laman og kanang kuan tudlo na kay itong pangitaon kay basin kuan katabang to na mawa gahang gibati. Susaba kay guys pasensya mo darong nagsusaba kay nalagi basketball darin ja. Hindi kay lang miratos bakay kay doon na lagi pinagpasaon sa dapat dari dampi alon liwaros pero tetap pila may guys ang bikabaw to Dari ko sabos-sabos ang kamalig karon ja. Malaman to kasi nakailar tong alangit-ngit. Pwede ra i-comment sa sabos salamat day ko kang ma'am. Asang tanahon sa isang kuan katong nag-ingon na nga alangit-ngit ko na yang so ayan kay mo kuno pisang gibati ni ang gibati. Salamat kadto nimo ma'am. Kalentas Ginoo, kalengkos Ginoo nga maazo ko ra tong imong giingon nga kanang sagbet man gazud to ang tanong kay mara magbuwak ja. Manginawat naman ko nga nari-dari sa among bukid. Kay basig maadzok kumaloy Ginoo. Kaya guys, maura to. Daghang salamat kadto sa inyong kuan way sa akong pagsuporta sa mga vlog bisag di kadto way tarong bisag dun sa unsa na may hang i-vlog dari. Nagyapon mo nagpabilin gyapon mo kanang tanaw sa mga video ja. God bless you ninyong tanan. Bye bye. Love you. Bye bye.